Wala siya, magbidya sa si daddy ba? Maguna-una lagi dayon ba? Ano na pa? Oh. Pagkalo dito ka. Doon ay kuruma. Kasi na? May kuruma ba eh? Kasi na? Wala dahi? Bye-bye. Wala sa ba? Wala sabi. Open. Lab. Ato ta dito sa dulaanan. Tanggi, mata to tagi an ba sana chimamura naman. Tara. Dito to sa ibatang to sa kan bike siya. Tara. Ang. Dool raman to. Na, tabok ram tog train oy. Di ba matabok tag train na ito yung coin dito? Tara, baro to, tara. Ika. Baik raman siya, tara. Ito na lang yung uban si mami. Sa utot. Kumando. Isa utot ba? Paano mag-vlog si daddy? Yeah. Ha? Paano mag-vlog si daddy ba? Anak man. Di ba? Unsa mag-vlog si daddy? Hello guys, double kuray browning. Ano no? Tara. Let's go. Dito pikas, hantay. Dito. Ano? Oh, tara. Ay, si Lola. Pag konnichiwa. Pag konnichiwa, Lola. Ang tsaka niyo pa ingon? Konnichiwa. Hinay lang. Hina, konnichiwa. Konnichiwa. Babay pa. Dari ka agyo. Dito ta kay mo ato ta dito sa katong dulaanan. Dali, liko. Sige, liko. Wala pa train. Ini lang. Oh. Tanaw. Wala pa train. Dito street. Street lang. Ana lang musika da. Ana lang. Ayaw pagpaspas lagi. Anak lang ba? Ayaw lagi pagpaspas, B. Saan? Ikaw good ba? Ikaw ba? Bidya ka, bidya ka. Oo, nag-video ko kay upload na to. Bidya. Ha? Bidya. Midjas? Yeah. Oo, nag-midjas ko. Ka, nag-video ka di. Dungog ko ba? Abin ako nag-video ka di. Midjas dahi. Ikaw? Nag-midjas ka wala? Nagi-u-u-u. Na? Yeah. Ito. Saba ka ba? Bata na ko ba? Saba ang insay saba. Ano Bird? Wak. Bata na ko ba? Ka ba? Daba ka ba? Bata na ko ba? Nagmata na si baby kay saba man ang bird. Asa ito bi? Ito Ruby. Pero asa dir tagi oh. Diri. Dili? Agi tada. Pwede man yung tagi anda. Ano sa mo kan? Bugpay. Saba dito.
dili. Dito, liko. Dito. Dito, liko. Oh, wow, dig-dig. Wow. Ato ta ito? Dia tak dito to yun. Mana? Ayaw awaya si Daddy. Lab-lab lang mo si Daddy kay si Daddy ba yung mag-uban-uban nimo, nani? Uban siya, ha? Uban. Nya aman. Dig-dig. Awayon man ko nimo. Awayon pa ko nimo. Dili. Bigo na ko. Migo na ta. Yeah. Hmm. Man ko ba yun na? Nay, ikaw na nag-away sa ako. Yun ulit. Wow. Wow. Nagkagana. Parking na tong bike. Lagi, bike na dak dito. Bike dak liko ah. Gnaw sa hangin eh. Ina. Uy, di na ka mag-bike? Unsa di ka? Dili. Ay, Eh basa. Ano diri? Dili na. Pagi na ya. Paubos ang pajama, bi. Wala tugnaw, bi. Sam ka agi, sa hagdanan. Paginay ha. Ay, basa man bi. Wala tayo dala towel, pang atong itrapo. Oh, basa. Saan yung pagdidit, basa man. Diri lang sa ubos kay wala muuga ra man nya. Di na diri ka sa daka. To dako. Ni baba. Hinay. Doy didit unta siya. Dito na lang ka dako. Ano na spring. Lahugaw pud. Lahugaw wala na din limpyo-limpyo. Ay dili basa biyo. Dili basa diri biyo. Gamay lang yung kuan. Pwede ka asa ka agi. Dito ka agi hagdanan. Dito. Ay, dito kay abot na man. Di ka kabalo, di ka nya lusot ka ng green. Diri ka saka ana. Di ka saka nya lusot ka sa green ha. Paginay ha. Di ka lusot. Oh, kita Daddy oh. Hinay. Atak mo, bebe. Oh, kita gud to ka. Una. Nya na. Leca. Ready na ka? Nya na kay trapuan jero gamay basa. Dili ka baba. Dili. Opo. Sige na. Dili ta. Dili pa, dili. Hadlok ka? Yeah. Namay lang eh. Oh, gamay naman na. Sige na. Dili pa, bye, dili. Talawanan mo hinahadlok na lika. Di balik dito. Tay. Asar pitang itay. Ano nangyamot? Sa lubot. Wala mo nanik. Dili pag kuan la. Ay paggunit pag Itay. hinay lang no sige. Otro. Nabaguhan lang ka. Didit mo ka dito sa taas kayo. Tana diri pag Ala. isa pag hinay ha. Soong dia ha. Wala ta dito si Daddy ha. Tanaw sa diri, tanaw sa kamera. Ka ba? Lata Daddy ha. Isa. Ibutang sana ko ning kuan. Uy, mo di ko nag butang sana ko ni para na anak lang. Sige. Sige na. Ayaw pagunit da. Buhi ka da. Yeah. Anak lang. Sa mama lang anak ka. Yeah. Sige. Dili itay. Nonit ba? Dili. Nonit. Asa gani? Ito baba. Oh.
Ay, dili lang. Ah, diri ko magulat mo kunin mo diri. Yeah. Sige. Anak ka. Oh, tibog. Tibog sa niya pag didit mo atas din mo kamot. Iya na. Ah, itay diri oh. Kay mag-bounce man diri, anak di man na sa street B. Ama bi, anak bi. Anak, Itay. anak. Kini oh, anak din ni diri oh. Anong ginano nang napagbuhat? Dapat dili ani no, clean lang siya no, anak lang no. Pag anak diri, pag didit nimo diri, mulupad man ka. Mo na mabundok di mo lubot bi. Ah. Ay, No? dili lang. Ay, dili. Sige. Dili ba, dili? Unsa mo na? Tras raman. Dili. Ha? Dili. Dak agi? Ada. Ay dagi na kay hagdanan kani kay para Ada dugog, dugog. kugos. Yeah. Unsa nang ko pagkugos? Ah, Unsa nang pagkugos oh, mapakong ko diri oh. dili man. Ano man diri? Ah. Dili ba? Alisa lagi. Alisa. Alisa ba? Wala may dulaan. Back na sa ka. Ano na? Didit pa ka? Lagi na ya. Oh, yun na. Uy. Diri na. Uy na. Ana lang oh, hinay lang oh. Ana lang oh. Pag-abot diri. Hinay ka, ana ka kay. Imong kan diri kay mubundak man, dapat hinay ka diri. Pagkaran nimo diri, didit ka. Pak. Ana pagka didit. Sige, try. Eh, hugar mo jacket. Dili ay. Asa man ka? Sige, latay ka diri. Sige, latay diri. Sikit ka? Sa lagi bi. Asa ni nabasa bi? Hey. Ampun na. Isa. Isa. Gunit. Dili ka kat anak ka. Yeah. Ako daw. Ini ya. Bapak dah pun. Taas na habog na. Bapak. Ya, bapak. Bapak na. Baik dapat ka.